Lami siya. Aniya na sa bagong food park dinhi sa Metro Cebu. Dalit sa usa ka stalls dinhi ang lamian nga lamaw ug manok with cheese. Busa mag-food trip ta mga kapuso sa lami siya. Dinhi sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo, nahimutang kining bag-ong trending nga food park karon. Tema ni ini ang yellow nga color ug festive kaayo ang ambience. Sud ni ini, gilinyahan kining usa ka food stall nga adunay baratong dalit. Dalit nila kining lamaw nila nga version ug buldak o templadong manok nga adunay cheese. Daghan ang mupalit sa lamaw tungod kay 1 meal na kini. Kay aduna na kini kanon og sudan. Sa paghimo ni ini, ibutang lang sa ibabaw sa rice ang siomay, soy sauce, itlog, chicharon ug syempre ang sauce sa siomay. Mapalit kini sa presyo nga 50 pesos, samtang kining buldak mapalit sa 149 pesos. Matud sa tag-iya ni ini, gidagsa sila tungod sa ka-affordable sa ilang presyo ug lamian pagayod. Dami og barato ang ato, affordable ra kay atong prices, so tanawa gilinyahan atong station dire kay affordable ra kay among kuan among gi-offer nga mga items. Kira, lami kay siya. Lami kayo, mas matilawan dyan nimo ang tanan ingredients niya. Depende rin nimo if pwede sa nimo sa gulon niya, pwede sa nimo kanang pinili lang. Nindot jud ang place niya, lami jud kay ang food nila. Nya affordable pa jud kayo. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.